Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, pitsa 4 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon na niya na kita sa ikaupat nga simana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 13, versikulo 16 ngadto sa 20. Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw siyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuuran, bulahan kamo kun inyo kaning buhaton. Wala ko magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ko sa akong gipili apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Ang tao nga nakigsalo kanako sa pagkaon mahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.